Pamaagi ug paghandom nining adlaw sa Semana Santa. Ang RMN Radio Mo Nationwide mudalit kaninyo nining sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Sugilanon nga naguluhan. Gugma sa inahan. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matiiling sa isang anak. Atagi kong kwarta, mami. Bago pa man ka na kong gihatagan og kwarta dong Renante. Nahurot na di ito? Wala, uy. Dali rin na mapapas. Bawa ka nga dali ka na hutdo ng kwarta. Unsaon man nimo ang kwarta na? Kapuya si pangutana, uy. Usaon din ang kwarta. Di gustuhon. Bibili atagi kami. Di ako'y kwarta diri idong, pero ipalit man gud nato ni Kunso. Daghanag yaw-yaw, uy. Renante, ay! Tinuog ko doon! Ano imo ko nagipanglabay ang atong mga butang? Suman, ha? Suman, muhatag ka ma? O pamukod rin mga butang na to. Ayaw, nagbuhata dong! Di ana, hatagan ka na na akong kwarta. Hatag, lumdi ka. Okay, dugay pa juga. Amin, kay nagpaabutan akong barkada ako. Hangtod kanus ka man mag-antos ni Renante man ang Lourdes. Samtang buhi pa ko ug may gininhawa. Andam ko mag-antos ug magsakripisyo tungod og alang sa akong anak. Ni Renante. Nahibaw ko manang. Imo lang yung gisilutan ang imong kaugalingon. Nga mahimo raman unta nimong pasagdan si Renante. Biyaan sa kanako hakon ni. Basig, malit na ko sa akong trabaho. Diha ka una. Oh, api ako ulit na magtaga, Robert. Happy tanda kay. Dugay kay muhatag akong inahan og kwarta. Pero dagit, Di siya muhatag. Ako mo siya hagisan. magay akong ganahan, Robert. Uy, iso kay ka. Ako na gudi part. Pero, kadito, Robert. Imo laging mamang imong kauban sa inyo. Asa na imong amahan? Ganun di mo yung kamutugan kung hain ang ako amahan, ha? Dili ba giingnan tamang ka nga patay na ang imong amahan? Nabangga ang gimanihon niyang sakyanan ug mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Maore yung wala kay Papa, Bert. O, Bart. Kaya na-disgrasya ang gimanihon ni sakinan. Pero oo, okay ra, Bart. Bisag ako'y papa. Matagal mga busa kong gusto. Kaya na may trabaho sa mama. Nya, ako raw usang anak. O, kana ba, o. Magi, Bert. Uy, okay. Maong lingaw-lingaw ta. Okay. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, anak? Okay naman ma. Ako mga bungog grado. Namaka ka. Nanawag na ko ang inyong maestra. Mga pila ka adlaw ka na di ay nga wa mo sud sa imong klase. Hilatan mo si Mistra. Ha? Uy! Anak, ganong imo bang kinigibuhat? Nahibaw ka ba?
Nga gibuhat na ko ang tanan aron makaeskwela ka. Aron na akay maayong ugma. Kapuya na sige yaw-yaw ni mo, ma. Uy! Rinanti hinumdumi. Wa ka nahi amahan. Ako na lang usa ang nag-atiman nimo. Usao naman lang kung mawaha na ko ni ining kalibutan na. Kung patay na ko. Unsa may imong kaugmaon nga wa ka man magtinarong sa imong pag-eskwela. Oh, lagi ma'am, skwela lagi ko. Kapuya ba ni mo sige yaw-yaw eh? Rinante. Supart, din ka eskwela. Kapoy skwela pa rin. Ya. Menundo ka na mo nga, ganda eskwela. Di ba ito na mudagan ng skwelahan? Kung ganahan ko skwela, oh, balik ko. Aw, sakto ka ba? Dali na magkamakabalag yung eskwela kay aking kwarto. Bakit? Anya. Asam ta ron? Palahit ha? Asam ta? Akong kutagos tsukol. Ako'y padane. Kaya naman siya koy. Oh, sorry na, good sound. Busy man na gamay ay. Nga saman, nakidari. Oh, no, agayo. Unsam nang dani joke. Oh, sipo. Paptik utok ba? Paptik utok, aram di ta maipit ba? Ha? Kita nga, dara. Oh, ha? Uy, Wa? Ha? syabo. Oh, magblawan no. Gilaw no. Syabo mo na, part. Ah, awa. Bright na ka, huwag ganing gamit, bright na ka. Oo. Dali, Bert. Patilawang ka na mo, arubos sabot ka bright. Ya, ha? Siya paminaw na, Bert. Nagatilaw na sa butang, ha? Bert. Indot ka sa pamati pa rin. Kayo. Murag kong naglupad, part. Aba, murag naglupad bisay. Bangag sa ilong. Nanda bitaw ka ng feeling, ara. Murag ka og na. Nasibin ba na part ba? Kami na. Tama ba? Ami ayo. Niduta sa kong paminaw, part. Suwan, Bert. Injik. Oh, Bert. Mas lami ni. Lahi sa big tama. Sugod ka nakasuway ko kay ginadilay drugas. Nagpangita naman ko. Si Mama. Ngayon ko kwarta ni Mama. Tinuod yun ang balita nga ako nadunggan. Gawa ka na muson sa imong klase. Ug nagsige ka na lang og kuyog-kuyog sa imong mga barkadang adik. Oh! Inuuna, Ma. Kawa na ugat na yung skwila, Ma. Uy! Kapoy na ko! Marong gihapon! Wa may nadato ng skwila ba? Ug mas malipay ko kung ikauban ako ang mga barkada. Renante. Mau, sige na, Ma. Sige na, atagin ang kwarta. Kay, nangita na sa akong lawos. Palit ako. Kinuha ko ni mo, anak. Nag-adik-adik ka na. Atagin ang kwarta ba? Dili. Wa ko ikahatag ni mong kwarta. Dahil kinapatan ko ni mo. Ah!
Nagahimo ka na sa pagpasakit na ako! Ay! Dala! Boy, ako liog! Dali ko makaginawa! Buhat ka! Patron ka! Ako! Ayaw ko tawag tiya kay dili ko ikaw pag umangkon. Kuni! Panahon na nga masayot siya sa matuoran manang. Sige ka baturan! Dili ka anak sa akong igsuon. Kuni! Dili ko mo to. Imo kong anak, ma. Di ba imo mo kong anak, ma? Pinangga maganda ko di mo. Dili ko ikaw, anak, Renante. Anak ka sa kabit sa imong amahan. Pinakaadlaw ang nakalabay. Human mamatay ang imong amahan. May babae nga nagpakita na ako. Ikaw ba si Lourdes? Oo. Ako, may tuyo ka na ako? Ako si Desi. Una, mangayo kong pasaylo sa kong kibuhat ni mo. Sa kong pagpatunto ni mo. Huwag ko makasabot. Masay. Kabit ko ni Richard nga imong bana. Basta. O, mangyo ko ni mo nga, ibili na ko ni mo ang bunga sa mga pagpagasa. Gawa na si Richard. O, dili na ko kaya ang pagbuhi ni bata. Kaysa gabal siya sa akong mga dam ko. Nisugot ko sa gihanyo sa imong inahan. Kay wa usab kami makaanak sa imong amahan. Ako na ang nagmatuto nimo. Nagpadako nimo. Og mao pa ni imong ibaws sa tao nga nagsakripisyo aron ka lang mabuhi. Hayan karon ang matuod akong inahan. Ang ako nahibawan. Namatay siya sa usa ka trahedya. Sa dihang may linog nga nahitabo sa ilang lugar. Unsa? Ngano may pulis sa tungtungod? Nganong may pulis din sa ato? Sa dihang nakita ka na ako nga niabot, nagtawag dayon ko og pulis. Kay dugay na kong nakabantay nimo nga naggamitan ka og ginadiling drogas. Og nahadlo ko nga moabot ang panahon nga imong mapatay ang akong igsuon tungod kay adik ka na. Ug wa ginay ko masayop. Kay kun wa pa ko moabot na, hayan. Patay na unta ang akong igsuon. Maong angay lang nga mapriso ka. Dili mo ba ako? Ma, tabagin ko, ma. Hindi ko ipapriso, ma. Tabagin ko, ma. Yung na mong malinaw, Rinaldi. Pagkatapas kita. Ma. Mapasaylo ang busog kibuhat, ma. Tabagin ko, ma. Ma! Abasa ko na rin, ma. Abasa ko, ma. Abasa ko, ma. Pilalaw ka buwan tinis pison. Bisan usa.
Huwag iniduan ako. Si Mama Lourdes ka. Kumusta na kasi? Norte, may dalaw ka. Kinsa mo kaniduan ako? Kumusta na ka, anak? Masalamat kay mong giduaw. Aapin ako kay mo na kong ikalimtan. Pasensya na nga. Wadayon ko makaduaw ni mo kay gikan pa ko sa ospital. Nagpa-check up ko. Kumusta naman ka din eh? Ma, pasaylo ako sa kong ibuhat ni mo, ma. Salbahis kay ko. Baga kay gugnaw. Nakahimo ko sa pagpasakit sa tao nga mo'y nagpadako na ko. Bisan tuod ug wa ka magagikan sa akong sapakan. Bisan ug way dugo nako nga naglatay sa imong kaugatan. Apan giisip ko ikaw nga matuod na kong anak Renante. Ipasaylo ka na nako. Salamat po. Pag binuutan lang yun din ha. Aron nga makakawas ka dayon. O, ma. Og isaad nako. Nga kung makagawas ka nagikan din lahi na nga Renante ang akong makita. Haba? Uma, isaad ko na ni Uma. Kung makagawas ako din lahi ng Renante mo makita, ma. Dili ng Renante nga badlungon. Dili ng Renante nga dikadik. Usa na ka Renante nga matinahuron ug buutan. Nanti, naya ka na. Salamat, sir. Kaya naging pabadlong ha. Aron di ka mabalik din eh. O, sir. Niyan ako sa amo. Taon-taon na nga, huwag mo kaduaw si mama na ko sa prisuhan. Masurpisa gid siya. Inigkakita niya na ko ron. Huwag mo itubag. Ayun mo kas mama. Ma! Malurdes! Ni anak ko, ma! Nakagawas na ko, ma! Ma! Renante? Ikaw na? O, tiya! Ako ni! Maayo kay nakagawas ka na. O, tiya. O, ako nang nasakripisyo na kung sa nga ako nahimo ninyo. Maayo kay nausab ka na. O, tiya. O, pasaylo adi ko sa kung nabuhat ninyo. Lahi na ko ron, tiya. Nausab na ko. Maayo hinuundong. Hain mo des, mama. Waam lagi siya diya sa among gipuy-an, tiya. Dugay ng patay si Manang Lourdes. Unsa?
Dugay nang nag-antos si Manang Lourdes sa iyang sakit nga leukemia, dong. Og subo lang palantungon nga. Sa imong pagkawas, wa na siya. Gusto ko matanaw sa lubong ni Mama Tia. Dali, kuyugan ti ka. Ma. Ganong nahitabo ni mo, Ma. Karon na inuon nga, nagagawas na ko. O nag-usab na ko sa akong kinabuhi. Nibiya man hinuon ka na ako, Ma. Kuni aman gani ron si Manang Lourdes. Nahibaw kong malipayon siyang nagsudong nimo. Nga nausab ka na rin nante. Dawata ni. Envelope? Sabi so niya, envelope niya. Tanawa. Korta. O papili sa bay og yuta. Og nakapangan ako. Iya ka nang gibili nako sa wa pa siya mamatay. Ug matod niya, ihatag ni sa akong anak nga si Rinante. Og lakip na kining suwat dong. Amit niya. Mahal o pinangga na kong anak. Sa pagbasa nimo ning akong suwat, basin ugwa na ko ning kalibutan na. Kay gipati ko nga dili na ko magdugay tungod sa akong sakit. Ug sa imong paggawas, pagsugod ug pag-o nimong kinabuhi. Uban sa kantidad nga akong gibilin nimo. Ug ang pingi ang kabtangan nga akong gihatag nimo. Nagpangga ug nagmahal nimo, Mama Lourdes. Ma, pasaylo ako sa kung saan mo. Pasaylo ako, Ma. Og salamat. Salamat sa imong pagbangga na ko. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa. Ang pagpangga sa inahan, bisan kanusa, dili hitop nga. Og dinhi mga igala, natapos ang atong sugilanon, nga atong gituyo sa pagpaon, atol ning Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, gugma sa inahan. Kining maong sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Orsuelo Garing, spinner Ariel Mancao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman Aldwin Nacorda. Apan sa dili pa kami manamilit kaninyo, aniya ang mga artista na naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Mama Lourdes, Teresa Tirol Soria, Rinante, Jeffrey Gabonada, Connie, Carol Marie Hikain, Daisy, Priscilla Raganas. Sa barkada ni Richard, Jokol,
Arthur Cesar. Og inabagan ni Hercules Garing. Sangan sa RMN Production Center. Kini si OG Kumpok Rakasa. Manamilit ug moingon. Shalom, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos magauban kanato sa kanunay.